Wow! Bohol! Kanang sa Rome, di ba? Nalunod ang bangka. Kuya, bahala dyan dito na kita. Kuya, bahala. Please follow or subscribe my YouTube channel na Dudes Torta. Yes. Wow, Sir Jess. Wow! And you, friends. Nice to meet you guys. Yeah. Bye-bye. Welcome to Dudes Torta! Hello mga dudong mga inday, dali sabay ta ang Bohol, lagawon ta, tara! Welcome to Bohol! Wow! Bohol! Mao kini ang mga school heads sa San Isidro, Davao del Norte, mga katol na abot jud sa Bohol. Welcome to Bohol City! Wow, Bohol! Wow, Bohol! Sa abot na! Tagbilaran. Hello, Tagbilaran, Bohol. Yun, hello, Bohol na kami! Alis Bohol! Asa na itong kauban? Mao pa kini ang among pagbaba sa Supercat gikan sa Cebu City. Oo, Ma'am Arlene. Si Ma'am Liza. Mauni ang Bohol. Wow, Bohol. Yehe, puno-puno. Punong-puno. Wow. Hey, ako dira. Mauni ang Bohol. Wow, Bohol. First stop, Bohollywood sa Sikatuna. Mag-Bohollywood. Tagpila ang... Hello! Tagpila na? Pito 100. Pito 100 ang saging diri sa mga. Wala po ang taon sa akin sa kanta naglaan. Oh, diri na. Sa Cebu ko taon na ni. Sa Bohol pa jud ta. Sige, palit ko. Miss, palit. Sara, sir? Ay, 15 naman na. Oo. Thank you. Tara. Hello! Wow! Saging! Makaluspan. Nangaon og banana queue kay gigutom ang mga tao. Ato na kami dito sa Bohollywood. Ayan. Hayag pa nga ming sulod kami diri sa Bohollywood aron among makompare kung asa ang mas nindot. Adlaw ba or mas nindot kung gabi siya? Adlaw i-compare na to siya karon inig pagsigas sa mga suga. Kani ingis kanang sa Rome, di ba? Sir Richard na Statue of Liberty. Kato isa Singapore. Katong sa taas na dito yung mga statwa nga na yung mga tsan-tsan-tsan. Pero mas gyud nandot mo sa tanawon kung dito ka sa taas, kung dito pud ka sa taas unya makita nimo ang tanan. Oh. Gagas. Magkana halok sa yuta. First time naman doon. Tapos na. Doon. Ay, wala Sa dito. entrance. Malik na. Di ba magdala man ka og kuan ana? Magdala man ka og katong yuta para ana dayo. Oh. Ay, di. Tara. Kasi makita na. Jowa! Jowa sa nila nako! Ala ka na! Wait. Jump! Jump! 1, 2, 3, go! Okay, isa pa! 1, 2, 3, go! Okay! Wait. One, two, three. Okay. Ang lambing naman yung mom. Wow. Nagunit ang bata. Kani. Pili lang. Poseidon. Sige po.
Mao kini ang top view kung adlaw pa dinhi sa Bohollywood. Oh, mao ni ang gabi karon. Oh, mao na pud ni ang gabi karon sa Bohollywood. Ang mga lights na pud ang nakadala og kanindot og romance sa Bohollywood. Ay, may aral sirum-sirum. May sirum-sirum. Butterfly. Sir Jess, lindot. Oga, Oh. sirum-sirum. Maglupad-lupad siya, no? Golden Gate Bridge. Ay, dara! Oh. Yeah. Golden Bridge is falling down, falling down. Sabi ko sa inyo, nandun din eh? Naalo. Los Angeles. Ah, Los Angeles dahil eh. Los Angeles din eh. Ah, dito sa top nga side. Sa Picasso mo ni ang makita nato sa ibaba. So ingani kanindot. Inani kayahay. Ingani kahangin. Ingani kahangak. Hangak gamay. Tapos dara. Oo. Baka na blue na pud, no? Tama. Oo, nagalay-lay og color. A few moments later. Yeah, human na gyud kami blaad diri sa Bohollywood. Bye-bye. Tara na. Wow. Si Katuna. Imong gisalipdan. Human sa si Katuna kay gabiin na dili na kami sa beach sa dumaluan to sa igsuon ni Ma'am Arlene. Ug daghang salamat Ma'am Arlene og Manoy Sidro kay libre ang amuang panihapon. This dinner is brought to you by Ma'am Arlene Refamonte and Manoy Sidro. Nangunay gyud tawon si Manoy og pang-serve, kami nga gipang libre, giserbisyuhan pa. Kami pod nga gipang libre, gahulat-hulat ra. Giganahan ra pod mi nga giserbisyuhan niya. Dili kaayong ibag. Okay, thank you very much. Salamat sa Refamonte, libre. Oh. Manoy Sidro. Okay, daw Sidro. Next morning. Sayo sa buntag na nakay na kami bangka kay mo adto sa Balikasag ug dolphin watching mga pinangga. Yeah, good morning mga dudong mga inday diri ta karon sa dolphin watching sa Balikasag. Excited kami nga makitaan ang dolphin karong buntaga. Kung nakita ninyo daghang mga boat. Nagtanaw, nagulat. Kanang naadyo unta diri sa ato tara.
Dinhi ko inyong makita sa ubang bangka kini mga foreigners, mga Korean na dira nga gusto mo tanaw og dolphin diri sa Balikasag. Karira na yun. Kita mo tulong. Wala mo tanag. Wala mo tanag. Maayo di ay kung speedboat ang ato ang sakyan kay dali nato maapsan kung asa ang mga dolphins mutunga og maglangoy-langoy aron makit-an sa mga guests. Dolphin race. Tungod sa paginukdanay adunay pamboat nga nalunod. Ala, nagdali-dali, nalunod ang bangka. Wala na lungkot na. Kuya, bahala to t-shirt na kita. Kuya, bahala dito na kita. Tala. Bahalag dili ta makakita og daghang dolphins basta kay dili lang ta malunod. Dara ang kuan. Dara. Ay, abi na kong babae ng isa. Isa may mutapa ka namin. Okay, sibat na kami kay human nami og tan-aw so naanay mag-rescue anak karong nalunod mo adto na kami sa Balikasag Island. So naog na time. Ay, Balikasag Island. 안녕하세요. 장합니다. Bye-bye. Perting lingawa sa principal 2 nga naa sa ako ang likod sakay-sakay sa bangka salong-salong sa tubig. Kini diri nga side daghang kayo naglangoy-langoy Diri tungod kita kay mag- nagatan-aw na sila o Pawikan watching na po. pawikan. Indot ja. Na ikuan. Ginawa daw sa Jaja. Go Jaja. Okay, ako po ang bako. Ay, sorry. Hindi. Diyan saja. Good. Yeah. Okay, go. Ug mao kini ang ako ang papel karon dig video sa ako ang mga kaubanan. Maong maningkamot ko og salom ug utong aron ma-videohan sila og tarong. Nalingaw ko sa ako ang papel nga nahimong videographer. So, record ako. Oh. Bako na pa ko life best. Natawa sa door to sa sige. Tara. Sa wakas nakita na gyud namo ang pawikan dinhi sa Balikasag Island. Grabe yung experience diri kanindot. Kaya nindot jud. Salamat sa inyong pagtanaw. Hantod sa sunod na pagong video din lang sa Dude Store. Please follow or subscribe my YouTube channel na Dude Store. Yes, subscribe my YouTube channel.
2 hours later. Natarong na. Ah. Ug karon oras na nga mobalik na kami sa Panglao sa Dumaluan 2 Beach Resort. Kaputi sa kuan oh. Ginoo ko tabang mananabang. Wow, kaputi sa dagat. Wow, dagat. Saktan na kita pangilinan na rin. Morning dagat. Wow, dagat. Wow, dagat. Tay basa. Nice. No? White sand. White sand, niya puti. Oh, Sir Jess, white sand. What? Oh, white sand, niya puti, no? Ang puti ang balas. Ito lang ng white. Wow, Sir Jess. Wow, dagat. Wow, dagat. Wow, dagat. Puti. Wow, kanawa. Ang balas. Ang balas. Wow. Pusi. Sa tanawa daw. Daghang kog sige akong pindot. Ay! Ay! Ang dagat, grabe. Nice one. O tara, nagsimso to. One piece na, one piece. Shout out Sir Alex Apulbo. Ako dahil mo nawawalang kapatid. Ah! Nice one. Ug kung moabot gani ka diri sa Bohol, dili pwede nga dili nimo adtuon kining Chocolate Hills. Kay mao jud kini ang trademark sa mga bulanon nganhi sa Bohol. Wow, nindot na kayo ang ilang entrance. Ilang gipanindot ang entrance pasaka sa bukid aron makita jud nato ang mga Chocolate Hills pag naa ta sa top. Kung ikaw adunay sakit sa kasing-kasing, ayaw na lang jud saka diri kay siguradong atakihon ka. Si Richard, isa ka na. Nana dito man. Ug mao lang jud kini ang pinakaimportante pag abot nato sa taas, posing picture kita mga higala. Sama ani nila isa ka pamilya. Ang likod, 3, 2, 1. Okay, ready, smile. Smile. Ton, diri tanaw, Ton. Ton. Diri tanaw, 3, 2. Pero upat mo kabuok. Wait a minute. Who are you? Sige, taas gamay sir. Taas gamay sir Chad. Taas gamay. Okay, ana. Dako kayo, atong bonita. Okay, 3, 2. Okay. Mag-picture ko ha. Okay. Dapat juga kamu ginoo ko sibog diri. Aja. One. Three. Wow, this is Paige. Yeah. Photos. Yeah. Yeah, then you select. Select. And then you share. Here, this one. Wow, we have new friend here from Austria. Yeah. Can I post this one in my? Yeah, sure. Thank you. Thank you very much. You're so nice. Thank you so much. Hi to my vlog. Hi from Austria. Thank you. And you. And you friends. Nice to meet you guys. Bye-bye. Thank you.
store ni. Okay, 1, 2, 3, and jump! Other. 1, Hantod 2, sa sunod 3, na to nga mga video sabay ta dinhilang sa Lods Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.